I've been dreaming on in my head Sa like imo niyang ubanan sa tibok ni mo kinapuhi, kuya. Legit ba? Nagkasabot man tigali ka sa akong pangandoy, di ba? Tinangga ta ka. Hello mga listeners, good evening ug ang oras alas 6:24 sa iyong kagabion mga listeners no. Murag katulo na ko ning balik og vlog ba kay klaro ning kaputol-putol ako ang kuan. Ambot og kini ba kang app nga akong gigamit. Primero kiri sige kapawong kay nalubat o katong usa nalubat ba. Kung pinsa kog tabi-tabi taas na kog natabi niya kay kung man mo ganang may kinalubat. Abi kog na-opera di yun nagbalik balag na po ikaduha. Taas kog tabi niabot nag-alas kapin. Ang resulta mga 5 minutes na tong tabi ba. So na-off naman po lubat gid ay gilisan ako ni lain. Vlog na po ko ikatulo. Pastilan kay naputol man yung record. Ambot sa problema di ba kakaning apps na pod no? Or maputol ba siya og malubat libog ko ani nya karon ika-upat na ako ning take 4 na taron mga listeners no nya ako ni paibalo sa mga di ganahan mo tanaw sa vlog no i-forward niyo dito sa drama no hindi mo mahasol no di sad mo maglagot i-forward niyo dito sa drama no katong kanang gusto na gid maminaw sa drama nya sa mga ganahan matanaw sa vlog magsubay itong unboxing sa Shopee itong mga gipangtag nako balikan lang yung tanaw no nya katong mga pa-shout out og comment pwede rin yung balikon na lang niyo og paminaw human sa drama no ang ato ang mga pagbasa sa comment mga shout out kay aron di sad mo malangan sa inyong pagpaabot no kay dugay ba ta ka-upload og drama nya usbon ako salamat guys sa inyong kanunay pagpaminaw sa pagsuporta labi na sa wala mo skip og mga ads na sa minugbo lang okay na kayo nya sa mga nihataw og supporting sa mga ni The Dimple Traveler salamat kayo no og katapos si Chana ko ino dili ko kalimutan ng hatag sa ito sa sauna no og kato si Ami Alexander dito sa Jan Radio salamat kayo no bisig pa nagsara ko maka-upload pero na puno-punuan gyapon tungod sa inyong mga gihatag no salamat kayo nga sa una naantay to yung mga hatag nako ang mo sponsor og cellphone pero ako lang gibalibaran tungod kay maulaw na pud ko mga listeners ba maulaw ko mudawat tungod kay tagdugay ko maka-upload kitong time magod naghangay ko mga gubot kay ba sa mua sa una kay numdum sa mga nakatan-aw mo sa live streaming no sa amo kayo mana mo tani abot ko rin dapita kay gusto ko og kanang kalinaw nga makatarong ko sa akong trabaho nga makatug sa do kay kini kulang tag tug mo gini makahataw og sakit kulang tag tug labad ka na ulo di ta kapokus sa itong mga trabahoon nga agwanta lang tang ko diri dapita para lang maka-relax ako una makatulog pud ba dito sa mua banhag kay sa tanan may kuan kay balo na mo dala ko isgutan kay aron kuan makapadayon ta no nya muna nga salamat kayo sa mga kanunay ning sabot sa mga listeners nato no nga kanunay paabot sa mga drama salamat kayo ni tanan mga listeners no nya na nikamot ko makatigom para makapalit jud og cellphone kay gusto nako nga mahatagan sa tagad pagtagad yung mga comment no kay inyo sa nang gihaguan nag-effort mo para lang maka-comment no labi na kay kamo mga solid yun yung mga listeners ba so tagaano to ni tagad ang yung mga comment nya balik ko nako salamat kay mga listeners no nya ang una si Mihias Lodi may adlaw nimo diha idol dyan nganong wala may ads ning part saving nga digong dol wala kay income ani duha gani ka account akong gamit para lang makatabang ko nimo bisan sa ads lang unta nya na gyud na usahay ng YouTube di niya butangan ba mao man bagong update ron ba kanang tong automatic ads o magsalig ko ng automatic ads kay di butangan ng YouTube wa poy ads mugawas alkansi o mga pila ka oras na naga kuan akong mga upload niya way ads ba muna nga usahay kanang nya na babantayan ni way ads ba nya salamat na lang sa kayo kay uban mga hatag og supporting salamat kayo no muna nga kanang
ubutangan sa nako og ads, akong i-set up, usahay sa mo reklamo ang YouTube. Labog siya, mubutang daghan kayo, di ko mo reklamo. Usahay, nakabantay, bitaw ko butangan ng YouTube. Next time nga din, butangan na po, time nga yung butangan. Perti pong daghan na, hanap na mag-dot-dot-dot ng ads. Nauban siguro makabantay na, mo reklamo, daghan na, pag ads dulo eh. Pero, si YouTube, bubutang, sobra-sobra yun. Mga ka-listeners, kung siya makabutang og ads, perti daghan na, manang uban ako ng kuhaan. Luwag-luwagan ako na, kaya ka nang dikit, bitaw kayo nga mga ads. Mudong ko na sa settings ba, para lang yun, makuha-kuhaan ba, hindi po distract kasi yung pagpaminaw ba, i-distansya na ko ba. Kaya usahay, butangan YouTube, dikit-dikit, dot-dot, wala, daghan kayo. Yung usahay, karon nga automatic ads, why, butang usahay, ganun siya. Most yung nabantayan ni Mumia Slode, no, nga, why ads ba nga, gawas. Pero, sige lang, kayo mo gawas na madugay ng ads, ibutang lang na YouTube. Salamat kay Miss Lodi si mong concern, no, niya, napay siya comment dito, tagtulo ka heart, no, Mias Lodi o Lodi Mias, salamat kayo. Lingil Habman, hello sir, thank you, jud kaayo, do ka heart, salamat po kayo Lingil Habman, no, sa imong kanulang pagpaminaw. Niya si Charlene Pacana, thanks sir, tagal ko po naghintay sa next upload, abi na ko, naon sana ka sir, mo lagi. Duha lagi rason ano nga tagdugay tag-upload, kining kabisi, may problema, masakit, tulo eh. Kining kabisi, may problema, masakit. Hindi man gibuta robot ba nga mo, nga panahon nga maluya ta, masakit ta, nga na ba. Muna nga, may kong pasensya, no? Pero salamat kay kanunay gid mo nagsabot ba. Misabot mo, kanunay mo nagpaabot. Salamat kay mga ka-listeners, no? O Charlene Pacana, salamat kayo sa pagpaminos mga drama, no? So kay pag yun siya sa una po, no? Mga taon-taon na ni si Charlene Pacana nga itong listeners, no? Si Danta Caballes, hello sir, naamay nag-una ni mong upload idol sa hello sir, naamay nag-una ni mong upload idol si Radyo Vlog aning Digong Kanto Boy sa part 7, July 3 pa siya nag-upload. Mo lagi ako ga pa-trailer na ko daanan eh. Kung imong tanawon ng pizza baka ako ga pa-trailer ba. May balo nga understood na gud ta. Labi na sa uban nga mga uploader. Nagpa-trailer naman siya, mo-upload yun na siya. So, di na lang tamo dayon ano eh. Pero, nag-upload ya po ng uban, no? Pero, tingali po, wala sila kay Balo nga mag-upload ko kay, di man po ka kay Balo, di ka subscriber nila. Yan na ba? O di ka di subscriber na, di kay Balo. Nga nagpa-trailer na ko. So, di ko kabasol nila, no? Pero hinaot nga mag-search daan ba? Para na mong amigo ba? Mag-search daan o kinsay nag-upload kay aron di na lang ta mag-upload na karon di ta magbangga og drama. Mag-search daan ba kay aron di pud ka makapangligis ba sa uban nga nag-una nga na. Well, di pud ko maka mo lagi pud dili pud ko makapamadlong kay di man pud ako ning drama gud. Ang ako lang hangyo nga respeto ay mao lang gid akong hangyo mga ka-listeners, no. Nga salamat kay sa uban nga nihatag gid og respeto, no, nga yan na lang kasimple para di ta maglalis, di sad makuha na to mga channel, di ta ma-risk content, magrespeto ay di ta unsay iyaha to unsay iya hapon yan na lang gud, dili kay hato lang pong hotdon ba, hotdon na to ang drama nga murag hakong na kaita ug atong hotdon halos atong hotdon tanan drama di na to tagaan ang uban. Grabehan na to, hakog nang gitaan na agad. Sigurista na kahit nga klases tao na kung di ta makig-angay ba. Kini ako usar ganin ni digong ra sa una. Ang ako mga turno, ang siyang orasa ko halos ba mag-upload ko sa una daghan kay kog upload ba. Pero tungod kay nakadaghan ang uploader, ako ining diskanso. Usa na lang ni ka-drama ako karon Digong Kanto Boy. Wala ko nag-upload ng ubang drama, mga ka-listeners, no? Pero naagapon lagi, naagapon makikumpetensya. Pero sige na lang, no? Basta kay, importante nga, kana lang yung makabalot ang espiritu mo, lang yun siya. Salamat kay no, Dan Caballes, sa imuhang pag-concern, no? Pero gimong tanawon, kung sa pizza kung nagpa-trailer, una pa man tingali ko aning radyo vlog. Una pa ko nakapaybalo ba.
Kay kapat-trailer mo kudaan. Walang tingali, wa po siya kay balo nga mag-upload ko kay dili man ako siya subscriber. Ang subscriber pa siya nako, di kay balo siya nga siya update sa akong channel, mag-upload ay ko ano, no? O di po ko dili ko maka-blame niya ba nga mag-upload siya kay what siya kay balo nga mag-upload ko yan. Pero kung pareha pa siya ni amiga drama nga mag-search siya daan kung naana ba niya sa bang channel, para di po ka pasakit sa uban ba, di ka makapangligis sa ilahang channel yan na. Pero okay lang ako lang nang gisabot kay basin wala na po siya drama siguro ba. Sige lang. Sinabtanay lang mga ka-listeners, no. Di lang tayo padasa tong kasuko kay may mahimo po masuko ta. Di man ito ang drama po, no. Salamat Dan Caballes, no. Nataas yun ang istorya noon. Di yan ta maglangan Tiwaso na nato ni human sa drama ang pagbasa sa inyong comment kay reklamo na po ng uban, pero ako lang balik-balikon katong di ganan sa vlog i-forward niyo dito sa drama. Ni human sa drama okay na, no? Naghihimot ang vlog, basa sa comment para sa mga solid listeners o sa mga gustong maminaw sa shoutout o sa comment, no? Muto mga listeners, maglangan paminawan niyo ang part 10 sa Digong Kanto Boy. O karon mahigala sa atong sugilanon nga naguluhan, Digong Kanto Boy. Digong. Asa tos Digong? Kuan kining moadto ko na siya sa dapit nga yung ibentayan. Ang dako bang yuta taon ni Gerardo ba dinis pulang yuta. Mao ba? Kining nagtuo ra bagyo ko. Nang iyang pagguardiya sa buong dapit, maoy dakong hinungdan sa kinabuhi sa iyong asawa. Mao ba? Mga nakamo. Kung mao na, muadto ko sa maong dapit. Muadto ka? Di ka gustong si Baydigo nga mapaduol ka niya? Basig maamong taon ang imong kinabuhi, asad. Gusto ko maamo nga akong kinabuhi, Tikong. Unsa? Kinuo ko. Mao ka na, Tikong. Gusto ko maamo nga akong kinabuhi. Pwede ba nga kuyugan ko nimo kung asa nagdapita? Unya ba adto ka? Lagi, muadto ko. Kuan kining adto ta dito, no? Hadlok ka? Ha? Hadlok? Oy, hadlok taon wa oy. Pues, tultuli ko kung asa nagdapita. Sige. Why blima? Ay asa ka bantikong nga bisik ka bagkay pang panrapong ana imong motor. Samantun may adon may nay. Ha? Asa man? Moapas may Baydigong taon. Kisay kuyog din mo? Si Mary May. Kisay nga? Si Mary ba? Ay mag-unsa man mo dito? Gusto siya mo tanaw sa dapit na ibatayan taong Baydigong? Mao ba? Uy, pag-amping mo ha? Sa tanang higayon ay mag-amping ko tungkol alang ni mo. Kinahanglan yun. Pero kadiyot lang ba? Magmarites ta. Unsa man mo dito? Ay, gusto lagi taon siya mo tanaw taon sa dapit taong ibatayan Baydigong? Ay, paita. Nagtukoy yun mo sa inyong signos. Unsa na nagtukoy? Ay, sa batia sa nang nagtukoy yung taon na signos. Warning lang ning ako ninyo. Nanumuad to magyud mo dito. Nga ang kinabuhi ni Digong naglatay sa usa ka lugas lanot. Na ay tao o mga tao nga nagtinguhas iyang kinabuhi. Okay ba lagi ko anay? Pero di taon, di ba sabihin mo tawag pugnan ako sa Mary kay patultol mo yun siya? Ako sa kuban na taon. Unyag basugatan ninyo ang mga tao nga gusto mo patay kang Digong. Bebe, unsao naman lang na, ha? Kung kami makatagbo na yan, pakito na ko sila. Kung kinsa kini mong anak nga stikong. Ay paghambog ko Tikong. Ikaw ba? Hindi mo kamutuoy. Hangad bi kay Yabag ka naman tingali Tikong. Ay, kinuko ko di mo. Unsa ba ganay? Unsa ka man? Di mo kamutuoy ako. Unsa ba ka? Di mo kahambog ha? Kumplito ko na May mga kamot, may mga tiil, may mga mata. Gamiton ko ni. Aron pagpadalipod sa akong kaugalingon. Bade ay. Nanay, basta ay pagbantay ha. Kay dili ko gusto nga mugdagkot og kandila para sa imong lubong. Ay sayang.
Ikaw ba ni Sir Palihog lang? Pwede ko. Ikaw silbing locker. Ikaw ang ibutang nako sa taas sa sanga sa kahoy. Ato ka dito. Ikaw ang mutanaw sa mga taong musuod din sa atong gibatayan. Makita ba kanimo? Ako nang ibuhatan og lingkuranan ang dakong sanga sa kahoy. Diya sa kahoy magtalisay. Umpat ka ni ka area. Ikaw ang sa may est, okay? Okay, bay. O ikaw, Junjun. Ikaw ang dapit sa may west, ha? Klaro? Okay, bay, Digong. May kahoy gihapon. Siya nga sa kahoy lumboy. Adto kasi babaw, para magkabantay ka kung ano yung musud. Klaro? Klaro, bay, Digong. O ikaw, bay, Rolly. Ikaw ang dapit sa norte. O ikaw, bay, Bato, sa south ka. Okay? Pati? Alright. Ato na naging mo yung mga kalingkuran o kapawayan ibabaw sa kahoy. Klaro? Klaro, bay, Digong. Bay. Di ko gusto mo doon pailaing kinabuhi nga makalas na ito din sa yuta ni Mr. Herato. Klaro? Bay, Digong. Sige. Bay. Liyog ka mo. Adto na ka mo sa inyong pisto. Tara. Pagdali. Matuwa na sila. Huwag ko na lang nabili din sa main entrance sa yuta ni Mr. Herato. Doon ang sabihan alang sa mga taong mapugsanong musuda din sa mga yuta ni Mr. Herato. May sakinan. Manapadong din. Magpasalipod ko. Tigalig ang mga tao sa kanyang gusto mo ilog din yung mga yuta. Kinsa makangsa kayo niya, anak. Salamat. Si Mr. Gerardo di ang sakay. Ako so sila sa emo tinhip, Tikong. Niyara po, sir. Ang tuwa di ay may hangyo na ikaw mo, sir. Usa ka na, ha? Katubang taong asawa niya itong sepulturero sa sementeryo. Pwede ba nga matagan ni taon to og trabaho? Kaya naamong yung taon ang kinabuhi siyang ban. Siya nang nitabo ang pagpagrakrak dito og siya may ligo og namatay. Okay. Ikaw ayaw ka pala katikong, ha? Ako tapang. Basta imo sukyot, ha? Ako tapang. Salamat, sir. Di ako, aron hatod sa inyo. Iyo ko subod din sa ako, yuta. Ay, mao ba, sir? Ako dala bukas. Di ba kapakit? Mga tilata, pansit, mga sardinas, noodles, kape, asukal, o parpa. Salamat kayo. Kamu 5 man tanan din, no? Tikong? Sir. Okay. O pulos kamu almado. Ay pulos mga lisensyado kamu kanayo almas. Sir. Salamat kayo. Okay. Kamu amping, ha? Yes, sir. Okay. Mga kabulog, magkasakita kita sa tulong kabahin. Wariglado. Siya matakabuok. Tulo-tulo ta. Ang matagrupo, ha? Okay. Upat. Okay. Sige, patik. Okay. Pagkaglugid ang mubaingo sa yuta ni Mr. Gregardo. Ang bisang kisa mubabag bukan sa ha? Ariglado. Kung siguroon nga di mabuhi mo si Digong, kanto boy. Patik. Okay, ikaw, tawang bahin. Ariglado. Ug ikaw, sa tong bahin. Okay. Patik. Ug kami, sa sentro nga bahin. Klaro! Okay, mulihok na kita. Atak! Darga! Paputo na kasmiri din, eh. Kurso na atas ang bayana.
Tikong. Oh. Na ba kiniging dapita nga gibantayan ni Digong? Oh, mao ni. Di pa di ay. Distansya pag 2 kilometro. Oh. Ngayon ni hunong ka man. Kuha lang. Sidan ati ka nga kinahanglang magbaigmat gyud ka ha. Miso di mo nato dihang dapita. Ngano man? Kaya, kuhan, kining dapita, hilan man. Si Hilan. Buti pasabot, peligroso ning dapita. Ngano man? Kuhan, kining, ang mga ubang kriminal ba, naam ko nagtago din taon. Unsa? Ni adi ning dapita, mga tulisan o guban pa. Mao ba? Ni adi ning mga wanted. Mao ba? Wow. Nice one. Usa nice one? Ano? Nice one ka dyan. Gusto ko makakita na nila, Tikong. Ha? Usa? Ganahan ka? Ganahan ko. Nako, ganahan ka makakita ng matawa na? Maayo na lang. Makaila ko anak nila. Bida sa ni mo kibaw, mga uban anak ripis? Samot. Samot? Unsa? Tumas, ha? Samot nga ganahan ko. Gusto ko makitagbo og mga rapist. Sa pare pero purbida sa di mo. Maayo na lang, makakita ko anak O nila. ripon ka? Oh, Kita. ganahan ko. Sa pare unsa ba ka di amire? Ganahan ko. Gusto ko makafeel kung si bation na ng rape punta. Oh, ano? Bitaw, Tikong. Purbida, no? Sabi ni mo ka ng ripon ka, puli-pulihan taon ka anak dahi, unsao na lang. Wow, so nice. Sunday sa! Unsa ka niya? Magpuli-puli sila. Oh, maayo hinuon. Aron, makatila ko og nagkadaiyang sizes. Oh, Na small, medium, large. oh, Basin ganig doon na pa XL. bida, no? Inana ka ba rin? Wala kang takot, ha? Bahalag mailawm. Basta makapaak. Sukol gihapon. Ay, sa pare, ay, tanah, padayon ta. Oh, amire, may dabati ko na. Andar karon sa mga... Tago, pagdali, tago. Nga naman. Ay, sus, na unsang buta na pagdali, tago na yun, sunod ako. Ako inuuting motor, ha? Tikong! Diri na! Maligro yung kinabuhay niya, diri! Nasalit na siya sa mga kahoy. Oh. Naay ni Hunong. Duha na ka motor. Tulo na ka motor ang ni Hunong. Pulos man na nagbunet. Ug matay makita. Diray na sa lasang. Hinahinay sa ni Dool na ko. Mahal nga, Rayna. Ikaw karoon ng tambal sa mong kauhaw. Sorry ha, pero wa ko'y tubig gada. Dili ko makapainom nimo. Dili tubig ang namang ipangita. Kung dili, amang tagamta mo ng imong katamis. Gusto mo mutilaw sa kong katamis, mao ba? Mau ka na. Na, dili ra ba ko tamis? Huh? Aslom ko. Aslom? Aslom. Kung aslom ka, pues, among tagamta mo ng imong ka-aslom. Ang libayana. Gina na patago ko, ang patago. So na nga nila. Na, kinuol siya sa tulog, kalaki nga pulos na bulit. Oo, siya ko buhato na ni. On sa inyong buhaton? Simple. Magtagay sa kalipay. Unsa? Mga kabuldog, gunitin ninyo siya. Kakadiyot lang, pundo na. Ayaw mo pagdali. Usay, ayaw pagdali. Bay na kayo, si? Oh, Yusi. Kung na kayo, si, tagay ko, bi. Lami kayo ipanabako, good. O guman, buhat ang inyong gusto. Wow, sa? Dili na kinahanglan na gunitan pa ko ninyo. Hasol na kayo na, uy. Oh, mau ba? Hatagin ako, Yusi, bi. Okay, kadiyot. Yarag, Yusi. Thank you. Lighter.
Kompleto na yung lighter. Thank you. Kadahan ni Mayana eh. Huwag yun wadlok sa buhaton sa dalawang kalaki niya na. Ku'y laing mahimo ini. Kinalay pakita na ko ako kaisok ni gigayon na gitaon. Kung binuang ni sila ang bire. Bida. Uy, nandabak ko pas bire. Toy. Nauman ako panigarilyo. Kasi muna ninyo. Muta na pa. Dali, dayon. Kaya. Romansaha dayon ko para ganahan ko. Dali na. Mau ba? Come on, dali. Kigidlaw ko. Ay, dali na. Usa. Dali ba? Dali na, nagpaabot ko. Come on, dali na. Please. Okay. Pati kayo. Sugdan ko na. Giruman sa Mary. Nagpatarala siya. Ito ka. Sa taon ni Bayhan na taon na ibida. Nihangad pa. Mura na ko yun. Kadit lang. Stop, sabi. Stop, sa. What's stop? Bad breath man ka. Bok, ba. Siya. Buang ka. Di may mangunong na ko. O ba na yung nakugi ka na? Ay, di ko. Bok kag ba lagi. Kailangan lagi ko po iskini. Hoy, hiya! Patiran kong imong papangig. Mamugos, manggod. Baho kay ba? Mansahon tagbaayo. Ikaw, unsa man? Brush ka? Kung brush ka, ikaw may puli. Dali. Dali, dayon. Gusto man ka. Dali na. Dali. Ang ingot sa di ko katura. Kaliting judong laki. Natumba. Gipatiran o kayapan. Ingot sa di ko makatuwa ni. Ula. Ulo po niya ko sa kalaki. Ansaman, ready na ka? Siguro ang malipay ko, ha? Klaro ka na ulit tayo. Ano, di ko bumaba. Stop. Stop ko taon di. Baho kag ilok. Usa, kinsulto ko ni mo. Kinsulto ko ni mo. Kini! Diya pa roundhouse kick! Papaupo siya. Ikaw, next. Dali. Usa. Alam ko na kagawman. Pulo sa kuyaman. Ay, doon na magod sa ni diferensya, God. Basin ikaw, dali ka bahog ba? Nya, dali ka bahog ilok. Dali. Basin ikaw makapalipay na ko. Dali na. Bakit? Dagger? May hunting knife ka? Marukang may hana ka. Higda! Unsa? Pahigdaon ko ni mo? Higda! Pero sagli pa, humuwa ang imong sabot. Kung dili ka matuman, tungkapon di ka. Kasakit, ana. Ayaw. Maluoy ka. Pwes, maghubo. Wait, thrilling kun ako ang mahubo. Ikaw nalihubo na ako. Ako'y mahubo ni mo. Ikaw ang mahubo na ako. Sige na. Dali na.
Kay basi daw makamata ng duha ni mo kakauban. Dali na, buhata dayon. Okay. Unahang akong t-shirt. Dali. Hagya mo. Pisa, ako kasabot ni Bayana. Ano kuyapan ang doon kalakaw niya karon. Ang ikatulog, gipahubo niya siyang t-shirt. Oo, nagbra lang sa siya. Kandakan ni Bayana. Usap ni siya, ha? Bida, no? Paturjak siya. May pagiunhan ako. Oo, lalaki, murag. Excited man kayo. Karon, sugdin ako romansa. Kayo. Kadiyot lang. May niagas si mong dunggan. Buugon ka? Nilapot ba? Badayon ko. Tepa, dili mahimo. Patiran kong imo atubangan. Ni apa? Katugo na. Tungod kay ni apa. Sorry. Natuog na mong tulo. Tikong, gawas na diha. Wala peligro. Nangatog ng tulo ka tao. Aray, Bida, ikaw na Kinsa man di ay, ako bitaw ni. Hindi mo ipakatuwa ang tulog laki. Pahaway una sila, kay kapoy na sila. Hindi rin ko katuwa nila. Kamao ka makigaway. Aw, makamao magani ng iring. Kita na ba nga tao? Miri. Tikong, kuhaira ko na sa silang mga bonnet. Pero makita nato ilang mga dagway. Okay. Kuhais tabon sa ilang mga naong. Kaya ako picturean sa akong cellphone. Miri. Huwag ka rin mabatay. Buhi pa na. Sige. Kuhaan ko nilang mga bonnet sa ilang naong, be. Okay na. Okay na isang usa. Nakuha na ko ilang mga bonnet. Okay na usa. Klaro na kayo ilang mga dagway o tanawa. Picturean ako. Ito na. Okay na. Labaw sa tanan. Kuhai sila mga armas. Ha? Kuhai, kay magamit na. Pagdali, Tikong. Asa na magkataon sila sa Tikong, uy. Kulbaan man ko. Kinuuin taon ilikay sa kadautan ng akong anak. Uban ni Adtong Mary. Ay, salamat. Nanawag. Hello, Tikong. Hello, Nanay Maylab. Nanay Maylab karon niya. Asa naman itawon mo? Sabi ay maabot dito sa pistong ba, Tikong, Nanay? Mauba. Unya si Mary, kumusta na? Matay sa ludo ko ni Bayana, Nanay. Marunong, may alams. Tay pa, usabay buot tibok ipasabot. Maisog, Nay. Way kadlukan. Ug makamaong manalipod siyang kugalingon. Unsa? Sama, sir. Muli ka na, sir? Oli ka nga. Ako uli na. May taghoy sa gikan sa ako mga kauban. Sir, may nagsigabot nga kagubot. May nagsigabot nga kagubot. Magbantay, sir. Maganda. Osa? Sir, putago ka diha sa akong gihimong. Nalay daghang mga sako. Nagisundan ako og mga bas o gihong mangraba. Pagdali, sir. Tago ka. Pagdali, sir. Sige. Oli ka. May nagsingabot. Udali kong katkat sa kahoy. Tanawa niyo malibat. May nabalibat ha. Pero mahuning outpost sa mga kwarta din. Usay ato ka rin yun. Ikaw pa sinikong.
Ako, sir. Nga nung balong ta. Palihog ko ang tabon sa inyong mga raw. Okay. Niya meron ingon ka nga. Mubiya ka mo ining dapita. Dili man mahimo nga mo kinimbiyaan, sir. Kipabantay kami dining dapita. Pues, kung di ka mo muhawa dide, may tabo ka niyo. Sa ibot mo yung sabot, sir. Mamantay mo! Kaya lang, sir. Di pa may gustong mamatayin daw. Pues, kung di mo gustong mamatay, mamahawa ka mo din eh. Di lagi mahimo, sir. Di lagi mahimo. Ay, gahig ilong tuhanan eh. Kung di mahimo, mamatay ka, mamatay ka! Sayo na ng sultihon, sir. Pero lisod ng buhaton. Bakit kailan ako na? Ano? Hindi kinahanglan nga magkaila ko na, sir. Pero pwede sad nga mag-ila-ila ta. Kuha ka ng bunit sa imong naw. Gusto di ka makitang satanas, ha? Pues! Oops! Sorry, sir. Nakauna kong tiyo ni mo. Inikablit ako nini. Malungag ang imong agtang. Balik ka mo sa inyong agi. Kung kinsa may nagsugo ka ninyo, mamalik mo sa inyong agi. 1, 2, pa! Ang sunod na bala, ana na mo tama sa imong agtang. Kinsa nagsugo ka ninyo, aron hasiyon kami dre. Kinsa? Huwag nagsugo na mo, huwag nagsugo na mo. Tugan, kinsa nagsugo ka ninyo. Kinsa, sir? Huwag nagsugo na mo, wag! Ama o ba, pues, kinip! Ang duha ka, ligid sa akong motor. Niyos. Sampol pa lang na, sir. Ang sunod nga mga bala, ana na mo tama sa inyong mga agtang. O sa pamahawa ka mo. Hala! Mga kauban, tara! Up, sa dili pa. Sa dili pa mo biya, ibilin ang inyong mga armas. Unsa? Ibilin ang inyong mga armas. Ibilin! Kundi. Ibugi-bugi lang, kundi. Dilid pa ka na mo. Ang sunod ng pala, sa ako ni Kikaingon, anak na mo tama si Monta. Ibilin ang inyong mga armas. Kung sa di mo dugay, muamot na mga pulis anong pagsikop kanino. Okay. Maayo kay inyong gibutang inyong mga armas. Mga armado gilay ka mo. Ato na mi, ha? Dili pa rin mo magkalakaw. Unsa? Magpaabot ka mo sa mga pulis nga mabot. Unsa mo ba? Imo gimi ipadako, ha? Natural. Miyari ka mo diri, anong manghasi ka mo. Di ka malampos. Ano? Kung ganun dili. Okay. Labing siguro, gitawganan, Sir Gerardo, ang mga pulis, anong pagsikop kanino. Oh, ingon na. Nasayop ka. Nasipyat ka. Tungkol kay si Mr. Gerardo. Naan sa mga iyong kamot. Unsay naas sa mga maayong kamot? Lingi sa muluyo. Oh, unsay? Oh, Sir Gerardo. Dito ako patay na Kinsa nagkapos ka rin? Ugitiunan ang sa insek, ha? Gamay supag ka ninyo. Mamatay si Mr. Gerardo. Sir. Nikong! Ako wala hibo, ha? Pinapatay sa ako! Sir. Karoon, Nikong. Sige, sa kutil. Ibutang ang imong armas. Oh, unsa? Ibutang imong armas! Kung di na mo ibutang, manduan ko akong kauban nga pabuto ng iyang armas nga nagtiong sa ni Mr. Rinaldo. Ayaw. Ayaw. Ha? Ikaw tumas sa sugot na naman to. Sir. Ikaw loy sa ako, Nikong. Ako din pa gusto patay, ha? Ikaw putang sa imo armas, Nikong. Oo. Oh, Mr. Gerardo. Ariya. Kada.
Kung marunong ka, mas labaw kaming marunong. O karon, wa na imong armas. Kami na sad, ha? Kami na sad. Ayaw yung makita og daw tang lihok, ha? Kung di mamatay si Mr. Leonardo. Ha? Nakasabot ka? Kasabot ka? Nakasabot ko. Karon, kapuso na mong duha. Ug gigaid kaning kahoy nga magtalisay. Kamu yung duha, Digong. Ug unya, kalingawan mo punting ang inyong kalawasan. Pusil-pusil nota mo. Ha? Mga kauban, kapusin sila! Okay, kapuso, dali! Likong! Kita patay na niya! Kita patay! Ayaw pagilak, Sir Gerardo. Ikaw di naman mahilak. Ikaw wala man kwarta. Ikaw wala man kawinan. Pero ako, ako na ako kwarta sa bangko. Bisag nagtumpi pa ang imong sapi, sir. Kung bawi una sa Ginoo ang imong kinabuhi, biyaan mo ka na sa tumang kasayo. Likaw! Nagapos ka na. Ha? Nagapos na ka mo. Ha? Kabaos na ko ni mo, Digong. Ipusil mo akong tiil. Pero karon, ang imong agdang mo'y akong lungagan. Isog ka lang sa taong way agadan. Buhay ko, binagsa lang, manong-manong ta. Buhay ko tulo. Tanaw na to, 15 mudaog ka na itong doha. Anong lisod-lisod mo na ko akong kagalingon, ha? Ano man, ha? Madisgrasya pala noon ko? Ha, karon dayon. Bukan tikas imo. Ug kung mamatay ka na, Digong, buklong ko ang imong aron akong igasa sa akong amo. Ang imong Digong Kantuboy! Sa tayo paabot mo? Ay pagdali, ha? Ay pagdali. Nagtion ako sa akong armas. Tumong sa mong atang. Gitumong ko na ang sumbuhan sa akong 357 revolver sa imong agtang, Digong. Kablit na likuwang ni. Kablit na lang. Ay pagsigi pagkarpal. Ay, boys. Bukaan ti kasi mong Gili! Akong kamot! Nasyaga ka tibay-tibay nga akong gigulitan. Kisyaga! Pusalo ni mo ang tao nga dili kasukal ni mo? Kisyaga! Kisyaga! Di na kinahanglan pa nga makaila ka na. Sinabi. Mga kabuldog! Bilahin niya! Why mo lihok ninyo? Nagtiyon ko sa kong armas ninyo. Hapa mo! Hapa! Asa man? Dili? Dili ba? Hapa! Ano? Boss! Ikaw ang gapusa sila! Nagpupunan sila! Gapusa sila! Oo! Karoon dahil kapuso! Ginapos day mo? Digong! Kining pikot og bata, kinsa ni? Siya mao si Mr. Gerardo. Ang tagya din sa mga yuta na amo ni Bantaya. Sir. Salamat Salamat ikaw abot. Kung ikaw wala pa abot, kami pati utat. Digong! Hubaran ko kamo sa inyong gapos. Ako pasalamat sa imo. Digong kikisa siya, Digong. Siya parehas nagwala sa imo asawa. Sir, siya si Mary, ang kaluha sa kong asawa. Gapos na ako sila. Ano yan? Gikob na ako, be. Binakli na ako gapos. Salamat, Digong. Maldito, mo. Kinsa ni sila? Mao ka na mga tawa na ang mga sinugo. Aron
papahawaon kami rin. O gusto na ilugon kini maong yuta. Naapa din na karon? Lakayo, ha? Kaya baga-baga tawag, ha? Salamat. Kaya paingo na pasulkal, ha? Niya na mga pulis. Itugyan ko sila sa kapulisan. Dali, naitawag. Ay akong kumpare. Dara sa police station. Hello, kumpare. Yes. Usap ka na. Usay, pare. Unom na ko ka mga bulldog ang nasigop. Mau ba? Si Digong mo'y nakapasikop sa tulo. O ang laing tulo. Nasikopod sa usay ka babae. Salamat, pare. Bye. Ngano dadihang ano? Ang unom na to ka mga bulldog nasikop sa kapulisan. Nasikop? Diin man. Dito sa dapit sa kayutaan, nagipanag-iya ni Mr. Gerardo. O gusto na kong angkunon. Lalagot ako, dade. Lalagot ko. O ngang hinungdan nga nadakpan. Tungod ni Digong. Digong na pod? Lalagot ako, dade. Lalagot ako, ha? Ibarog na ko niya ko sa bongbong, ha? Hunungan ka na, Brex! Hunong! Lalagot ko, dade. Lalagot ko. Hunong lagi. It's U-N-O-N-G. Hunong! Lagot ko. Ay nagpuni nga kung kasuko, Brex. Ay nagpuni! Suko ka na ako, dadi. Suko ka sa ako, ha? Brex. Suko ka sa ako, dadi, ha? Amba ko, bintana! Amba ko! Brex! Amba ko, dadi, amba ko! Ayaw, nak! Ayaw, nuno, bad na. Ha? Masuko sa dadi, ana, ha? Sure ka, dadi? Wa masuko si dadi. Wa ko masuko. Wa suko? Wa. Okay, dadi, okay. Mga pulpul nga mga bulldog. Mga pulpul! Si Digong nga sa ang hinungdan dadi, no? Yes. Si Digong. O ang laing nagkasikop kaniya nga maukuno ang usa ka babae. Babae? Kinsa ang maong babae, ha? So taon pa sa akong kumpare nga nanawag na ko kung kinsa ang maong babae. Manawag ra siya. Magtinda yun na di. Si kumpare ni Diyon. Hello, kumpare. Unsa na? Kinsa ang pangang sa maong babae? Mary. Kinsa kina si Mary? Igsuon sa asawa ni Digong. Ang kaluha. Unsa? Okay. Bye, pare. Kinsa dadi? Ang kaluha sa asawa ni Digong, ginganlan og Miri. Ang multo? Yes, my son. Ang multo. Ako pasalamat sa imo, Mili, ha? Ok, kanimo likong. Ayaw pa salamat, sir.
ako agay pasalamat sa imo. O, ikaw dulagan. Ako dulaganti para sa inyo. Ganti, sir? Ako hatag ganti, ha? Ako hatag. Duha ka bandol ka na, ha? Tag 100,000. Imo na tikong o imo na mili, ha? Kamu dawat. Ayan na lang, sir. Among katong dana ng pagpanalipon ni Bisan Kinsa nga magungaw sa kamatayon. Labi na itong wahig mga sa. Sir, wa sila mo kinahanglan ako taon. Kinahanglan taon ko anak taon. Tikong! May tikong. Balibad man mo taon, oy. Pida inyong gipuhunan ang inyong kinabuhi. Unya, ugnay grasya, balibaran ninyo? Oh, come on. Tikong. Tikong, ito ayaw ka pala ka, ha? Ako lahatag sa imo. Ikaw dawat. Salamat kay sir. May kung balibad di mo sir. Ibutan mo ka. Salamat kay sir, ha? Awa sa payat, Tikong. Today, ako palit. Tagsa ka motor sa inyo, ha? Kana, brand new. Apod mo, ha? Kamot tolo. Salamat, gyapon, sir. Salamat kayo. Sige, ako ulit, ha? Bangas ka. Halo? Kamo? Wa mo managpi? Wa, Pitbull. Nganong nanawag ka mo? Buhata nga akong gisugo. Na si Mr. Gerardo sa area. Kung naa, patya. Murang masakay na siya sa sakinan, Pitbull. Muli ni tingali ni. Ambusi. Patya. Ayaw ko ninyong pakyasa. P-E-T-Y-E. Patya. Si Mr. Gerardo. Ambusi. Yes, Pitbull. Di ko gusto nga magsigi lang ka magpagarpar. Tumana ang gisugo ko ninyo. Tumana. Nagkasabot. Bye! Iatur ka na mo, sir. Okay. Salamat. Ako ang mo drive, sir. Okay, salamat, Tikong. O, kamo, may tikong. Bilin lang mo, ha? Bilin lang mo, okay? Okay, bye. Bilin mo din di? Bilin ka lang, Dre. Bilin ka, okay? Problema. Okay, patik lang, sige. Kamo lang duha si Mary ang magpabilin. Ako alay mo hatuloy, sir, okay? Okay. Sige, okay, bye. Sir, tana. Okay, Litong. Okay. Diya ka lang, sir, ha? Diya ka lang suloy yung kapahin. Okay, Tikong. Sige, ato na ta. Okay. Kila ako Land Cruiser. Kila ako hatag sa imo. Kila imo sirpes. Uy, mau ba, sir? Salamat kayo. Mapakin imo sakyan. Ikaw balik din sa bukid, ha? O, sir. Okay, ato na kita. Okay. Tuan na sila, de. Sundan ko sila. Usa? Deha ka na, Tikong. Mire! Oy, Mire! Mire! Tuan ay, sakay sa motor. Wala, siri ka. Saman bayana. Mura mag si Lara Croft katungada sa Tomb Raider, perbida do. Binaon sa begini bayana. Walang takot. Kamao sa makigaway. Kamaong gunit yung armas. Hingigo pa yung kayo. Kasi makatungugan nila. Manaigo niya ang kabut sa tao nga nagtiyo-tao armas ni Bedigong. Ay kunwa pa ako na patay na sa Bedigong. Bugha na. Purbida. Karoon to na. Gisundan sa kinan ni Sir Gerardo. Purbida, no?
Ampit na po, Tikok, ha? Kasi sige, sila samok. Sa tanang panahon, sir. Sir. Pangandam. Ha? Ngano? Nakamatil ko. Makita na ko sa side mirror. Anay motorsiklong nagsunod ka na to. Duha sila ka lalaking sakay sa usang motor. Liko, say. Pangandam pa. Nagkadulo sila. Pagkuskan ko ang dagat. Ano yan? Sunod niya po sila. May pakusog-usap sila sa pagparagan. Sir, panggunit niya, sir. Nagkaroon lang kita sa sakinan. O pawali din sa bala, ha? Iligtapa na ito rin, ha? Tumo! Pati! Sige ba? Paduli! Biray na yun! Ha? Tira! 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 Sige ba! Sige ba! Liko! Kita-git mo, Silman! Hampana na, sir! Hampana! Liko! Padayon sila nagsunod ka na to. Padayon sila nagpabuto sila ng armas. Mupaos ko dito. Mupaos ko kinip. Sige, paduol mo. Paduol mo! Animal! Nibaos! Ay, malapit na daw yung katiling ba ikuta? Animal! Tubaga nga kung tawag, Bulldog. Tubaga! Pitol! O sana may inita mo? Nagyugaray ka kay Pitol! Unsa? Wa paday mo mulampos! Pita! Among gipawala ng mabala! O gibawas po! Unsa? O kaya karon! Nagyugaray! Uy! May nasunod mo! May nasunod mo, Pitol! Unsa? Unsa yung nagsunod? Among isunod ang gisakyan ni Mr. Hilano. O among gipunting. May nagsunod sa blawong nga nagbutor. Unsa? Nagkadulo ta sa gisakyan ni Mr. Hilano. Push sila! Okay, yeah! Gusto kayo? Bal! Gusto kayong ipanagan! May utaw makasikit, ha? Aron mapunting na ito ang driver nga sinigong. Pero lusod ba na magpanulta? Eh, nayarma sinigong. Ipunting mga ganila. Bitaw sa no. Huwag na pang inagsunod na to. Kanang nagsunod na ito na, way labot na. Di na maginabot. Madlok na. Madlok na nga itong inamay. Baba. Nagkadoon lang nagsunod na ito, motor. Ito na. Puti ka. Okay. Pusilan lang. Okay. Pusilon ko ang nagsunod na ito. Animal! Ikis siyang daga si motor! Animal! Nindot nila. Thrilling ni. Ang nakasakay sluyo, aksyon na panagpunting tumong nako. Ha? Oops! Gusto di mo, ani, ha? Sige, maglingaw-lingaw ta. Ako na po. Yes! Bullseye! Laigo na ako nagsakay sluyo. Og dahog! Yes! Hindi ako mapugal! Matubang motor! Liko! O sa'yo tapo, ha? Ang nagsunod ka na to, sir, na gusto mong patay na to. Na-crash ang motor. Osa! Digong! Hilos na mo! Padayon nang mo! Mary? Siya gapo na dalawa sa to, Tikong! Yes, sir. Si Mary. Salamat! Salamat! Sir. Salamat nila mga pulis!
Kanindot sa music. Unya, ubanan nga doon ako'y gisabak nga batanong babae. Oy, Sabak ka diri. Sabak ka diri. Hunong na. Hunong sa paglain niya. Hunong una. Stop. Stop. Nagiling-giling ka na ba ya? Hunong una. Hunong. Ang akong kumpare. Oh. Hello? Kumpare? Yes. Oh. Saan? Doon na sa'yo nadakpan niya. Ug mga samarong. Ug tuwa ka ron sa ospital. Oh, shit. Okay. Bye, pare. Oh. Sir? Sir, bakit? Lingaw ako. Lingaw ako. Oh, lingaw na di ay. G? R-I-N-D. Line. Ana, oh. Ala, pas. Dade! My son. Lagi ka batanon babae, Dade. Since oil, my son. Dade, kadungog ko sa balita. Unsay balita? Si Mr. Gerardo ba? Gi-ambush pero naluwas. Usa? Gi-ambush pero naluwas, Dade. O ang nag-ambush, nadakpan sa mga pulis o pulos sa samaran. Ino man na, Brex. Watay labot, ara. Mo ba, Dade? May swerte pa di ay si Mr. Gerardo. Naluwas sa mi ambush kaniya. Oo, Dade. Si Digong kuno ang kakauban ni Mr. Gerardo. O wabaon sa si Mr. Gerardo. Kabwisit anang pangan nga Digong. Siya mo'y kontrabida sa atong kinabuhi. Asa na ka si Mary? Pwede ko? Bye. Asa si Mary? Peter, no? Ito na ba? Hangda. Nasas kahoy ay. Ni Patong. Naggagmay kik sa nga tarawa. Saan sa? Tanawa na. Hangda ba? Now. Kita ka? Nagubitay na. Ay, narabi di ko mo. Ngita na ni mo. Mire! Oy! Ari na kayo ngita. Pwede ko ni mo. Nana ko! Aray, ambak na ba? Rung ko yung option na, no? Mura ba? Mura mag-unggoy. Mura lagi na. Trawa pilaksangan ng diambakan yun. Balhin pa. Perbida. Oray. Naskahoy mo talisay. Doon lang siya. Trawa. Awa na. Awa na. Lukso naman na. Awa na. Abot na. Mary? May tayo ka na ka, Digong? Muta na lang ko mo. Panguta na. Go! At sabihin, kaya na sa gusto pagtubag mo kung makatubag ko. Unsa kang klase sa pagkababay? Ay. Muna mo panguta na? Unsa kang klase sa pagkababay? Simple. Babay. Umabdos ko jijiron. Kalami. Ano? Orbida. Unsa? Mahigugma kon. Higugmaon. Totok makanako. Ay. Di ka mo to, Mito man. Pero ako nakita, huwag kay kahadlo. O may liho kang samas o sa kalalaki. Gitunaan ko lang kung unsa yung mahimo. Ako pong mahimo.
Ang dili lang na ko mahimo, maong dili ko ka pamabdos. Ako lang ang mumabdos. Okay. Bida sa na istorya. Sa paggamit og armas, Higi ko. Sumagod ba, ha? Siya yung nakaigos ka mo taon sa buotag bupatay ninyo, ba? Taga kong armas, di ba? tinuod ka na, baiti kong. Og, natsambahan sa nako. Kay ang nagsakay sa motorsiklo, nga buot mo patay ninyo. Natsambahan man ako. Naigo na ako eh. Tagak good. May nalang gani kay buong mamatay. Buot ko yun sa buot miray nga. Ikaw ang... kung wa pa ko, impas na sa Sir Gerardo. Nanghambog ka? Ako, dili ni panghambog ako. Basta tinuod lang. Piligruham din ang imong kinabuhi, digong no? Naglatay sa usa ka lugas lanot. Sipiat ka manhinggid ka. Mary, wa ka ba kulbay sa imong gibuhat? Ano kulbaan man ko? Nadumdan ka? O mabiligro ang imong kinabuhi? Gusto ko mahimong peligro akong kinabuhi. Nindot nang night trailing ba? Trailing ko makigduwa kas kamatayon. Game of death. Mary. Way, nahimo, dade. Inutil ang atong mga buldog. Palabyo na to ang mga adlaw og simana. Palinaw na tong palibot. Palinaw-linaw na tong palibot sa itong og pulang yuta. Pasadyao na to ang mga tao. Unsay buhat to na? Volleyball exhibition games. Dayon-dayon ang tuwa. Sige, Dan. Magguhat ang mamaayong laki, dade. Kikinahanglan nga mapildi ka dong titikong. Ato ng buhaton. Volleyball og over the top. Sige, Dad. Kana. Apil juga, Dad. Wa pagoy nakapil din mo sa over the top. Of course, iho. Volleyball og over the top. Ako'y premyo. Volleyball, premyo. 50, 30, 20. Og 10. Champion, 50. Second, 30. Third, 20. Og fourth, 10. Sa over the top, premyo, 50. Og ang second, by 5,000. Papaso na to ang una-una sa tao. Maghimo tagkalingawan. Ikaw ang pambato sa over the top, dade. Kailan sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Digong Kanto Boy! Sugilanon ni sinuwat o ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Spinner, Randy Nacordat Tayad. Audio Editor, Jeffrey Gabonada. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit yapon kanino sa RMN Drama. Umuto ka listeners ang part 10 sa Digong Kanto Boy. Bawi-bawi na gitaran. Nakahamot lang kita nga makapas aning mga episode sa Digong, no? Kay para makapokus sa Nanay Rosa, mga listeners. Kay nakaingon na ba ko no, nga maka-upload ko sa Nanay Rosa. Nya magsugod sila sa part 1. Kung dili unya ay di basin ugma, no? Manikamutan lang, no? Pero kung maka-intro vlog ko humanaan basin maapas na itong edit, no? Maka-upload tas part 1 sa Nanay Rosa. Pero di lang kumusaad, mga kalisiners, wayan lang, no? Maka-upload tas Nanay Rosa part 1, no? Kaya dami ng request na nga ibalik ang ay sugod sa sinudanan. Kaya nalitso, maguto na itong katapusang sumpay, no? Kaya tungkol sa request sa una ba nga upload idol sa kuan sa katapusang sumpay, bisag katapusang sumpay lang sa una nam upload na sa una og minugbo ba matong na kumudayon na Nanay Rosa kay uso kay tong risk content atong panahon naman kay daghan kayo ang
kanang nakigatbang ba. Atong nga na kuglayon katapos ang sumpay na lang. Muna nakatapos ang sumpay atong nabutang ani John Radio. Muna siya ka listeners no. Unya karon kay namin ni request atong nang ipadayon ng Nanay Rosa no. Part 1. Magsugod tas part 1 no. Unya tiwas basa sa inyong comment mga ka-listeners no kay para makaapas butas yung comment kay daghan na kayo. Si Rockstone Cold, I am listening this drama too late. Pero kung tinuod lang ning drama, ug sa kuha na itabo bilang isa ka pobre tablahon ko sa ni si Raymond. Di porke dato siya kung buot unaw-naon siya ang nagpugos o nag-take advantage kay Alona para mahadlok siya pa ang isog. Mao gyud. Kuya ni si Rockstone Cold no. Wala. Kini dramaha usahay makalagot bitaw po nino kini maghulat ako no. Pero kini boss Alona pod murag puy baruganan. Wa gid. Nagpailad siya ba pero niangay ulak to atong sabton jud niangay gid pud si Alona ni Raymond. Gawas nga dato si Raymond. Gwapo man sad ni klaro kayo. Kay nabi may mga pamalit ng mga dato no. Nya. Posible di ni gwapo nagnago ni angay ni Raymond itong badge nga kontrabida. Gwapo gini si Raymond. Nya kini si Alona kay klaro pud ni angay ni. Murag natunga na yung pagbati wag sa kanta pa torn between two lovers. Torn between two lovers. Muna nga sakto man gibuhat ni Rene pod. Nagparaya si Rene. Sakit lang kayo pero yung nanas sakit man din kayo. Pero kung mahal ko nimong usa ka tawo, andam juga magparaya. Balag ikaw masakitan, at least di ikaw ang nagpasakit sa uban. Hugot. Balag ikaw ang masakitan, at least dili ikaw nagpasakit sa uban. No? Sige lang. Ginoo ra may balo. Kasi na po siya giandam nga mas maayo, mas buutan ba sa imong uyab permero nga magmahal mo pangga nimo, ba? Ita kay bawo kaya maplano sa Ginoo mas labaw pa mas sa tuwa. Kung nagtuota nga mao nang siya ang perfect. Di pa di ay kaya ang Ginoo nagandam para mas mahinungdanon, mas labaw pa, mas bililhon ang sada nga mas malipay ka. Mo nang kining dramaha lagi. Pero kasabot mo ko ni Rockstone Cold kay sakit man gud pud palandongon ni no sa side ni Rene ba. Pero di na lang ako tas ono kay mutaas na ng istorya tungod sa drama no. Salamat kay Rockstone Cold no. Ya si Chuli Wong Stevie, yes, salamat kay sir. Sa pa yan Chuli Wong Stevie, salamat po sa imong pagpaminaw no. Dugay-dugay na po ni si Chuli Wong Stevie no. Ya si Nilo Senior Lau, idol pa upload tong drama na hangtod asa hangtod kanus nindot kayo ang mga drama nga imong gi-upload nakahuman ako sa Way Hilakay. Salamat kay Nilo Senior Lau no sa imong pagpaminaw no. Na mga ko pasensya kay wala ko ka kuana ning hangtod asa hangtod kanus no. Sipyat ko ning dapita kay sa una diha ang tani. Wala na ko gi save gihurot na sa DHP og tang delete. Diya man sa una ning drama kung gi-delete sa DHP ba sayang na lagi. Kung ko magtagad ba kay abihan ako og kanang ang siyempre DHP na may ni-upload sa una di na gitamo at bang kay DHP na gud. Abi ko magpadayon to sila ka-upload sa una di wala po ko magtagad. Nawagtang man ang channel hurot mag-delete ilang mga upload. Sayang. Di tangtang sa DHP lang mga drama. Mana nga may pasensya ni Nilo Senior Lau no kay wag ko ka wadyo ko na save nga file aning drama ha. Nya si Mary Jane Omblero, salamat sa pag-upload sir. Sir, i-upload paliw ang karibal kong lolo, salamat. Pa manay kaming pa manay. Kanang sinulat ni Emmanuel Nadila Sakol no. Pero na may mo upload ani kini sila kuan. Si Lex Remix ba? Lex Remix Pino Vlog. Iyan ang i-upload ningali. Pero tuwayan ako hangyo og
ako sa hawon sa raning dapitan okay uya mo na kuya ko kay para pud moduha ta akong drama ba. Tapos tingnan na ako gangyo sa Lex Pino drama kay ako naman guning gihatag nila tanan ng mga afternoon drama usa ra akong gihangyo nga kining digong ka. Pero suwayan na ito hangyo no pero dili ato lang paminaw sa ilaha mi Regine Omblero no. Di lang ko musaad no kay unta ka sure maka-upload tani no. Kaming pa ni sa basig ugma na din magsugod kinatapos naman dayan ko katong drama nga Idana Ibarra bago pa natapos sa DWHP no ugma puli na ni ugma din episode 1 pero Domingo ugma Lunes da so mo to no kung di ko maka-upload dito lang sa ilahan no mi Regine Omblero kay para po di po magbanggaan ng mga channel ba di may magkaparehay ba unya si Dario Shiga sama ko kaswerte ni Rico agoy hayahaya man si Dario Shiga no mura din si Rico sa pobreng milyonaryo yahay kayo salamat kay Dario Shiga no na si Noli Escalikas anos ana sa 8 nga digong Kanto Boy na-upload ng 8 no 9 na taron outi na taron Nilo Senior Lord salamat sa pag-upload nindot kayo mo mga drama nga gi-upload shout out ko Lord sa akong pamilya na daw barangay Kanukutan Tagum City i-upload pud sir ang hangtod ganos salamat at wala gi kuana no pasensya kayo no shout out din no sa imong pamilya di sa barangay Kanukutan Tagum City salamat sa inyong pagpaminaw Nilo Senior no nindot kay istorya nga drama Digong Kanto Boy mao gyud ano balik man ako basa ni mong comment so dito na ko sa comment ni Cheryl Rebecca ayos idol ganda salamat Cheryl Rebecca no nya si Mirasol salamat idol sa manindot nga drama makawala og katulugon while doing my online work from Butuan City. God bless you po. With heart. Salamat kay Mirasol no, sa Butuan City. Joshua Cantiveros. Saan yung comment niya? Mura mag-related sa drama. Mura nasuko. Digong Ancient Call. Diyan call to what the sama ni di na basahon ni mura mag di niya ngayon yung komenta ni kay mura mag nasuko mura pang politiko ni ang sitaw na politics mo kay ni niya to basahon ni pasensya kay Joshua Cantiveros no sa man comment ni mo mura mag politika abi kay Digong na itong drama mura pagkag nagkuan ni nag-discuss na kag politika nga hits mo kayo no di may basahon mo din yung gi-hide ni YouTube yung imong comment kay maglain din pasensya kayo no di ako basahog tiwas si Romeo Anima Brando Bandido idol kung mayroon wala ko na no pasensya kayo Romeo Anima si Kanisha Valiente salamat idol sa pag-upload way sa payan Kanisha Valiente no salamat kasi mong pupaminaw niya si Dayan Bansel. Hello Sir John, silent listener po ako sa channel mo. Noon palagi ako nakinig sa mga upload mong drama. Tagal din ako di nakapakinig ng mga upload mo kasi nakulong ako sa agency ko sa Qatar. Pero ngayon, nandito na ako sa Pinas. Balik uli makinig sa mga dramang i-upload mo. Sir, pwede ba mag-request sa'yo na paki-upload yung dramang Cross sa Kalipay? Okay lang ba sir? God bless you po. Gitulok ka, pat heart na yung comment. Salamat kayo, Dayan Bansel, no? May kaya nakauli na day ko, no? Paita sa nung nakulong ka sa agency sa Qatar. Paita dyan yung kinabuhing OFW, no? Di lalim. Inautong ta nga ang kanang mga pamilya ng mga OFW, magtarong san sila ba? Di sila mo abuso kay OFW kung mama, OFW kung papa, OFW kung kuya. Sige na lang po kagpangayo. Si gasto dire, gasto dito. Si kunsa na lang, si kusek sa
usik-usik sa kwarta nga hinaguan sa imong ginikanan nga OFW, sa imong igsuon ba ka nga OFW, magsalig kag pangayo. Di ba lalim ng trabaho? May lang ang giswerte uban, pero di tanang giswerte ba ang OFW. Di lalim, layo sa pamilya, mingaw, wa kay istorya kay di ba yan mo pareha og kuan, di ba Bisaya nang nasa laing nasod. Di ko lang nimo ikasinabot-sabot kayo. Antos kas kamingaw, magtiis kag taman para lang makatigom nya abusuhan po ka sa imong pamilya, mga igsuon, di bana ba kanimo gaabuso, isugal ang kwarta, ipamabaye, o kung bana ang OFW, ang asawa magbinuang. Paita ninyo na, no? Di yung usik-usikan ang hinautong ta na atagan sa bili ninyo ba ang kahago sa mga OFW. Salamat kay Diane Bansel, no? Ako kuanjo ko, maluoy ko magunon na dili sa yun, kini mga OFW mura lag hayahay paminawan, mura lag hayahay kay dakong sweldo, pero di lalim. Di mautang ako wagi ko mo abroad nam to isig pang-invite abroad ta, wagi ko kay isig din ako kayahon ba yan muna nga kuan inautong ta nga magtarong tong mga pamilya nga naas Pilipinas ay nung atagan nilag bili ba ang kahago sa ilang mga minals kinabuhi nga ning langyaw sa laing nasod, mga OFW, para sa mayong kaugmaon sa pamilya, no? Yampo kanunay, no? Mga kalasinas, pasensya kayo, no? Kita-taas tag-vlog, no? Tagsal magbuta makakita-kita sa tong vlog, no? Nga may lang taugwa, ma-record yung drama, kaya nagpatingog kong drama sa radyo ba? Bagong bayani. Hinaut tadi mapil ka record, kaya ito manggibutangan ani. Si Kanisha Balinte, nabasan din ako, no? Si Cheryl Rebecca, hi idol, buti na-upload mo ang part 7. Bunbun Tiloreng. Salamat kayo, Cheryl Rebecca, no? Sa Katiloreng, no? Salamat sa papaminaw sa Digong Kantuboy, no? Onya, diri tama dahil yung comment mga ka-listeners, no? Salamat kayo, no? Onya, basig unya, di lang kumusaad, no? Basig himo tag intro vlog unya, maka-upload ta sa part 1 sa Nanay Rosa, pero kung dili, ugma na lang tingali mga ka-listeners, no? Kaya ako pa nang i-mix. Sa pagkatinod, pa na ako ma-mix ang part 9 sa Digong Kantuboy, no? Na-advance na nila itong vlog, mura ko na human na-upload ng part 9, so pagod. Advance na itong vlog. Pero advance na itong vlog, napaminaw naman ninyo. Salamat kayo sa ninyong tanan mga ka-listeners, no? Sa inyong kanunay paminaw. Usbon ako, daghang kayong salamat. Ug amping sa mga kanunay mga ka-listeners, no? Ayam po sa ko ninyo tagan ko kanunay may panglawas, no? Kaya sa pagkatinugikan, pantang ko na sakit mga ka-listeners, no? Mga kaya ngon kung di yun dali may masakit, ha? Muna nga yan po ko ninyo mga ka-listeners na malig-on pa kanunay madasig. Kanya makapadayon kaya pang upload sa mga drama, no? Mga mga ka-listeners, thank you so much for watching, for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.